ang atong kaugmaon nagdepende kini kung giyon sa nato pagtartar ang ato ang ginikanan karon. Guys, adunay dakong papel ang atong ginikanan nganong sila ang atong ginikanan ug nganong gipahimugso taning kalibutana nga sila atong nahimong inahan ug amahan. So guys, dili tanang mga tao nga nalipay sila nga mao na ang ilang ginikanan. Dunay mga tao nga nag-uol sila nga mao na ilang inahan ug amahan ug nag-uol sila tungod kay gibuli sila nga inana ang ilang inahan ug mo nang nahitabo nga daghang mga tao nga ikaulaw nila ang ilang inahan sa ubang tao. So para masabtan nimo ning istorya guys, daghan ka mapulot nini nga lesson. Alang kini pahinungod kini sa atong gitawag og Mother's Day kay nagsingabot atong Mother's Day. Alang kini sa mga inahan ug mga amahan, ingon man sa mga anak nga aduna pay mga ginikanan, kumpleto pa ginikanan ug alang punis mga anak nga wala nay ginikanan. So kining istorya para masabtan nimo guys, inani ang senaryo. Adunay usa ka buta o bulhog og mata o pikas og mata nga inahan nga may bugtong siyang anak nga lalaki. Samtang nag-eskwela kining bugtong anak nga lalaki, suportado sa maong inahan nga buta, moadto kining inahan nga buta didto sa eskwelahan. Iya yung ihatod-ihatod. So karon nibati og kaguol, nibati og kaning kaisog ning usa ka anak nga lalaki tungod kay di siya gusto nga mag-uban-uban kining yang inahan nga bulhog og pikas og mata. Tungod kay mabuli siya sa iyang mga classmate. Karon atong ilaktod ang pagkasulti guys. Kining usa ka lalaki nagbaton gyud og kasuko og kasilag sa iyang inahan. Nga hangtod nahuman siya og kurso nakakuha siya og kurso nga nindot kayo, nakagraduate siya. Nga wa gyud taon patambungan niya ang iyang inahan nga buta. Hangtod guys nga wa siya muli siyang panimalay, hangtod nga nakita sa pamilya, duna na siya mga kabtangan, mga bahandi, daghan na kayo siya, nahimo siyang adunahan, unya wa na gyud say paki sa iyang inahan nga buta. So karon guys, kining usa ka inahan nga buta, grabe ang kaguol tungod kay inana ang reaksyon sa iyang anak nga bugtong raman unta. Busa nang ursunada kining usa ka inahan pag-adto sa panimalay sa usa ka anak niyang adunahan na. Samtang nanuktok kining usa ka inahan, pag-abli sa pultahan, kining mga apo, nasyak ang mga apo kay wa sila makaila sa ilang lula. So nasyak ni mga apo nang hadlok ni nalulod sa kwarto ug nanugan nga naa kunoy tawo sa gawas. So paggawas sa usa ka amahan nila nga mao daytoy anak atong butang nga inahan. Nasyak pod ang maong anak nga adunahan ug niingon nga ngano mang nianhi ka dinhi? Naghadlok-hadlok na lamang ka sa akong mga anak. Kabalo ba kag unsa ang kasilag nako kasuko nako? Sukad pa sa akong paghimugso hangtod karon wa pa ko mauli sa akong kasilag kanimo. Wa ko inahan nga sama nimo. Wa ko inahan nga buta, wa ko inahan nga bulhog, wa ko inahan nga pikas ug mata. Muto nga ang usa ka inahan balig yun nga kasakit nga nadawat niya sa mga pulong siyang anak nga adunahan na. So yan lang tong gidawat guys. Uging na sa dong. Salamat kayo na nakadumdum ko, nakaani ko sa imong panimalay. Ug nasudong tika nga nindot dayo ang kahimtang nga imong nasinati karon. Dong gusto lang kong masayod nga dako na kay kog kalipay nga aduna kay nahuman nga kurso. Usa dong akong pagampo nga magpadayon gyud ang panalangin sa Ginoo sa imuha ug ang akong mga apo. So kining usa ka anak wa gyud matandog sa gipadalanginan ako adunahan ko pero di ko gusto nga makaanhi kasigi dinhi ug di ko gusto nga makakita panimo ug akong mga apo, di ko gusto nga muanhi ka aron mga hadlok akong mga apo. Pauli layas, di ko gusto nga magpakita kanini. So muto nga niuli tawo ning usa ka inahan nga bulhog ug mata guys, kining pikas ug mata ning uli nga balig gyud ang kaguol nga gihambin sa iyang kasing-kasing. Og karon niabot ang punto nga adunay reunion nga nahitabo sa maong eskwelahan. Samtang elementary pa tong bataa, may reunion sa maong eskwelahan. So miadto mitambong kining anak nga adunahan na sa reunion. Karon diya sa reunion sadya kay sila grabing hudyaka, kalipay. Unya wa gud say paki sa iyang inahan. Karon adunay usa ka babae nga miadto o misugilon sa usa ka anak. Nga nong imo ba ning inahan? So gipakita tong picture. Unya niyon siya, "Oh, ako ning inahan." Niyon tong usa ka babae nga nong kini namatay na ni siya. Wala lang gyud kakaabot sa iyang kamatayon. Amo na lamang gyud sa gilubong. Kay naamang kuno siya anak pero wa pud siya moingon kanamo nga ipakuha ka. So namatay na gini ang imong inahan. So niyon tong usa ka anak, wa po ko'y pakiato, wa ko inahan nga sama atong bulhog buta.
So bahala na to siya. So muto niyon ang usa ka babae, pero nung before siya namatay aduna siya gisulat. Aniya ang maong sulat nung ako kining ihatag kanimo. So muto gidawat guys ang sulat ug gibasa sa maong usa ka anak ug ang uno dito sa maong sulat niyon nga dong or nak gusto ko nga masayod ka sa imong kahimtang sa gamay pa ka. Abi nimo nak sa kahimtang sa gamay pa ka na disgrasya ka og nabulhog ang imong pikas mata. Nak, dili ko gusto nga ikaw ang mo sagubang sa mga kaulaw unya, mga pagbuli sa mga tao kung makaeskwela ka na. So akong gibuhat nak, akong ginunit akong pikas mata. Akong ginunit aron nga makumpleto ka og mata. Ug salamat nak nga nakahuman gyud ka og nakakuha og nahimo kang adunahan. Ug sa katapusan guys, ang unod sa mga sulat niyon dito nga nak, God bless ang pingi ang akong mata. Diha nakatulo ang luha sa mga anak. Kay tungod di ay nakumplito ang iyang mata, tungod di ay sa mata sa iyang mama. Mo dayang nabulhog ang iyang mama, tungod kay gusto ang iyang mama nga musagubang sa mga pagbuli. Muangkon sa mga pagbuli, basta lang ang iyang anak dili mabuli. So dinhi lang takutob guys sa mga istorya. Ang mapulot nato nga lesson aning mga istorya. Daghan kayong mga kaanakan karon nga ikawulaw nila ang ilang ginikanan. Wala sila kabalo nga ang mga sakripisyo sa atong ginikanan, sa atong inahan o gamahan. Grabe ang grabe. Ug mas gidawat pa nila ang kaulaw nga angay unta kanato basta lang yun nga makahumanta. Pero ang problema lang kay daghan nga mga nakahuman karon, ilhon na nila ang ilang ginikanan nga dili maayo ug ikaulaw nila ang ilang ginikanan nga unta ang atong mga ginikanan nagsakripisyo sila adunay mga ginikanan nga nagakautang-utang in taon para lang yun nga makahuman ang ilang mga kaanakan. Pero sad to say nga ang gibalo sa mga kaanakan karon kasagaran, wala sila respetar o wala sila respeto sa ilang mga ginikanan. Kumbaga, ang ilang mga pulong nga gibalo sa ilang ginikanan, dako kayo og insulto, makapasakit kayo sa kinabuhi o kasing-kasing sa ilang mga ginikanan. Guys, ang atong kaugmaon, nagdepende ka na kung yun sa nato pagtratar ang atong ginikanan karon. Nasayod ko nga adunay mga tao nga nagtuo nga anindot ra kong kaugmaon. Magunsa man ang adunahan ka, magunsa man ang daghan kag sapi, pero daghan kag ul-anan nga moabot sa imong kinabuhi. Ang Biblia nagaingon guys nga ang tawo gani nga maalamon garbo kini sa amahan. Proverbs 10 verse 1. Ang taong maalamon garbo kini sa amahan, pero ang taong buang-buang o anak nga buang-buang maghatag kini kaguhol sa iyang inahan. Daghan kayo mga senaryo sa atong kinabuhi. Nganong daghan tang kusubanan nga niabos tong kinabuhi tungod kay ang kanhi po natong kinabuhi nakapasubo sa ato ang ginikanan. Kung unsa gani atong gipugas atong ginikanan, mausab na atong pagaanihon. Kung atong giisulto atong ginikanan, mao po na atong pagaanihon. Kung atong gikaulaw atong ginikanan karon, moabot pud ang panahon nga ikaulaw pud ka sa imong mga anak unya. Muna kung unsa gani imong gipugas imong ginikanan karon, muani usab ikaw sa imong mga anak unya. Munang guys, ayuhag tratar ang imong ginikanan karon. Aron nga ayuhon pug kag tratar sa imong mga anak ugma damlang. Kaya ang atong kaugmaon nagdepende kung yun sa nato pagtratar ang atong mga ginikanan karon. Kung giayo nato, wala nato respeto ang atong ginikanan, dili pud ta respetuon unya sa atong mga kaanakan. Guys, inana ka lisod ug delikado ang atong pagtreat karon sa atong ginikanan. Apan ang nakanindot kung maayo ang imong pagtreat sa imong ginikanan karon kay nagtuog ko nga muani ra ka unya, mubalos pud ang imong mga kaanakan unya, ayuhon pud kag tagad sa imong mga kaanakan. Muna kung duna pa kay ginikanan karon, ayuha og treat ang imong ginikanan karon. Aron nga muani ka, moabot ang panahon nga ikaw na pud ang mga anak, ikaw na puy tagdon, ayuhon pud ka og tagad sa imong mga anak unya. Guys, hopefully nga nakatunan nimo ni nga lesson nga dili gyud nato pwede nga ikaulaw ang atong ginikanan karon. Kay muani day kita ugma damlag kung kita na puy mahimong ginikanan. So God bless and glory to God. Hopefully nga napanalanginan kita nining mga istorya. Ug kung bag-o pa kani nga channel guys, ayaw kalimot sa pag-subscribe para updated ka nining daghan pa natong mga sambingay. Ug kung nakay time guys, daghan na tang na-upload nga mga istorya. Pwede pug kang mutan-aw ni nga story, daghan pug kang makatunan dinhi. Onya guys, ayaw kalimot sa pag-share sa atong mga video. God bless. Glory to God.